Good morning mga kautol. Mukbang ta, mamahaw ta. Iporta mo duty, mamahaw ta. Itong pamahaw is mukbang tag sa kabandihadong kanon. Then kinilaw. Kinilaw nga tuloy. O inununan nga tuloy. Kani nga mukbang, tuloy ran sudan pero usog yapon siya. Before ta mo trabaho, kinahanglan before ta magkugi, kaon kita kay tawas ipon na. Sige, mag-pray sa ta. Father, sa Holy Spirit. This is the Lord for the sleep which are about to sleep and the abundant of Christ. Lord, so ako ra din nagbukbang ron kay akong anak si Batwa nawa na mukbang kay gihangan siya ni mga sili. Tara. So ako ra mukbang sa. Sige, kaon ta. Si agdaghan gaw para mahanggaw. Daghan gaw para mahanggaw. Daghan na gaw. Okay. Tuloy po kayo. Tuloy lang malakas. Tuloy. Barato lang isda. 60 lang kilo. Sulit. Busog. Tuloy lang. Busog na ka. Nilaw. Tuloy. Tuloy og lato. Daog na. Ipon tag kusog bauta niya. Out ko na to. Baho. Balhabal na ta. Motor taxi. Natay sa line. Naugma. Litson ta. Tawag tag litson. Ugma Sunday man. Bili mo nga lit Sunday. Lit Sunday all. Moda ni ang pinakabrato nga isda. Istuloy. Muna sa lami, sa labas lami siya. Kilawon. Uno-uno. Piniritohan. Ano lang sa tanga mukbang? Oy gasto ba? Simple ra gud. Ang kaon lang. Di siya mukbang na magpalit tag litson, paitag seafood. Mukbang, taka-upward na. Ang yun. Ang daw yun. May na lang. Tapos yung pinilaw sila. Maging importante nga iporta mo dasmag sa mga hamon sa pagkadlaw-adlaw na itong panginabuhi.
or pika nga before ta magkugi. Kaon yun ta. Musudlan ng tiyan. Lawas sa tumpunan. Pero dili ta dan sir ha. Lawas sa tumpunan kay narbaho man ta buhat tag init. 1 init na ito ah. Bisa pag di mo narbaho, tinanggid mo ta. Inilang tuloy. Inuunan tuloy. Daog na. Papas eh. Papas yung saka madihadong kanon. Sili yung hanggaw. Papas sige. Bukog na lang. Hipos na ta kay let's go na ta sa trabaho. Bukog na lang, papas na. Bukog na inununan. Papas na. Mga kogi, thank you for watching. Enjoy your day. Keep safe always. God bless.